Laaya ka na laway. Kaulan na naman pod. Muga pa ka itong gilabhan dito ah. Ninanawag ba eh? Uy, si babe man din eh. Tabagon sa nako babe. Hello babe. Mag-date taron? Asa pa dapita? Sige, mga to ko daron. Wala mo kay kwarta piso bay? Nya wala pa ko'y gamit, wala pa nauga. Iting ulan. Asa kay si Boss Pedro magay mangiram kong kwarta? Asa ka to siya ron? Koy, Milo. Boss. Nang mga bata-bata dito nga mga makuha na to. Bata-bata, boss. Nga naman, boss. Kaya kung iriya dito, pati hugawa na atong ning pahinluan ba? Naari to, boss. Nado. Okay. Hapit na naman pista dito niya. Hugaw kaya itong iriya ba? Sige, boss. Dagan ito sa mga, mangita lang ko. Sige, tara. Ay, maaari siya nga sagbot, yung mga kasabot, boss, no? Bagnot, gede kayo, no? Bagnot na gani kayo no? Ibang buhok. Asa man ang bata-bata ni mo ron? Murag wa lagi. Naari to, boss. Mabuta to ron? Mabot to. Okay, pabuto na to dre. Sa ako manahon ni ron bay? Di kwarta. Di sanina. Uy, lapos PJ man eh bay? Tuon sa nako bay, basig para di sila makalakaw. Okay, boss. Makakita, tidak ka rin. Bus, bay, kinaka ba? Sigot gunit sa kong boss. Nga na ka ron. Wak, may gunit, anak. Sino yun eh? Ito yun mo, de. Mangiram ta ko sa kwarta ba? Kay kinahanglan dito nako, ay nako importante na lakaw. Dili, gamay. Distansya gamay. Importanteng lakaw na, boss. Okay, boss. Kinahanglag kwarta, boss. Sakto kaya gaya. Tabuhan dia sa sagbot, boss. Sige. Pila na kinahanglan na kwarta ni mo dai? Balik mga 1K lang boss, okay na. 1K? Oh, need kay na ko ba? Sakto kaya abot mo boy. Kaya nangita po mig bata ba kaya mo ang patrabaho na niyo. Pagtrabaho na lang. Sige, Saan pwede ang kwarta? kayo. Pwede kayo. Para makot. Kaya ni mo na eh. Sagbutan eh. Kaya. Kayahon boss. 1K? Yes boss. 1K boss. Himuon akong 2K. Basta mainuan lang ni mo na eh. Sige boss, guro kayo, game. Nagaan nakadaan kayo para sig mga diskumpiyado kas kuha ba. Sige boss. Na. Up. Kay guniting kamot sa mong boss. Ano boss? Thank you. Salamat yung kayo boss ha. Luway na. Amo na, sugod na ko rin boss. Luway na dito. Tanti kayo na sa ko ba? Luway dito na. Sige boss. Niya kay na may naginlo. Saan? Nako ta? Tara, isa boss. Kontra ko limit. Tara. Ikaw dia. Tata, pagbalik na mo. Dapat human na ha. Kailangan may lakwan. Kubala ni. Matik. Tara. Kuya, anay, bagnot, magkaibay. Napabot ang babe dito ba? Wala pa bitaw sila bossing, lako na bitaw. Tapa ko'y 2,000 dre oh. Kwarta na bitaw ni. Bisa siguro naman ang umano ni. Bahala na sila sir da. Uy, sakto. Nasi undoy. Uy, bay. Kaka. Ngita lang yung tindahan bay. Sugo ko ni mama kuan ba preto gatas. Asa di tindahan diri bay? Sakto. Nakatuod ko sa mga tindahan dre ah. Ako palit bay. Tarong ba? Kasi magdugay ko balik. Dili lagi na, ako bahala. Pero wala, lagi ko sa nila lagi. Pero mga sa ko yung jacket bay, extra sa ko. Magaling kang kupal ka. Start ko. Pero mas ako na kay Jacket? Oh, jacket. Pero mas ako na. Tay. Sige na mo ni balik ba? Dahil po kayo mo palit-palit ko dito. Wala ko sa nila, mangyanir ako. Tay ka. Balik din ha. Balik lagi ko, ako bahala. Salig lang sa kuha. Salig lang sa kuha. O, kana pa yung chinilas. Tay ba sinilas? Oh, chinilas. Oh, laan. Kaya chinilas. Oh, Tay. Sabre mo sinilas. Sabihan na versus kuan Spartan. ano ba na? Ano, kana lang. Ulat ako diri ha. Sige ka mo balik ha. Balik ligo. Bantay ka. Sige, dira, raman to na, no. Gatas sa mga to, no. Gatas ra. Gatas ra, sige.
Bay, Balik lagi ka. kwarta bay, masuguan ng ulam, hindi ka padala kwarta bay. Tama ni no. Ano dre? Bugatag sumbara. Ikaw, dali. Dali ko na. Pagdali. Yan sakto jud. Halbot pag motor, napay jacket. Bayanas. Ganay kwarta. Pas jud. Sakto jud ko sa akong uyaban eh. Basta nagpaabot na siya dito ba. Meanwhile, Salamat, naabot na dito. Pang! Ingon siya sa kaso sa magpaabot, kasagbutan. Wala lagi siya diri ah. Tawagod gusto na ko be. Ay, tama di ay. Wala man di ko uyab.